Karong hapuna atuang hisgutan kung unsaon pag-avail sa tabang sa mga malasakit centers sa nasod. Ang Malasakit Center alang sa matag Pilipino nga nagkinahanglan og pinansyal ug medical nga hinabang. Ania ang steps kung unsaon pag-avail niining Malasakit Center. Step 1. Bisitaha ang Malasakit Center nga opisina sulod sa ospital kung diin ikaw or miyembro sa imuhang pamilya ang na-admit o pasyente sa maong hospital. Step 2. Pangayo og form or Unified Intake Sheet form ug isuwat ang eksaktong impormasyon. Step 3. Wata nga tawagon alang sa interview sa mga Malasakit Center partner agencies. Kini mao ang DSWD, DOH, PhilHealth o PCSO. Step 4. Isubmit ang gikinahanglan nga requirements. And finally, Step 5. Kung hatagan na ka sa guarantee letter or tabang medical or financial, ihatod kini sa billing section sa hospital. Mao kadto ang easy, simple steps kung unsaon pag-avail sa atuang Malasakit Center. Karong hapon, atong paminawon ang experience sa usa ka beneficiary sa Malasakit Center sa Zamboanga del Sur. Si Joma Benitez, 36 years old, taga-poblasyon Zamboanga del Sur, magpasalamat kang Presidente Rodrigo Roa Duterte o Senator Christopher Lawrence Cuyabongo tungod sa tabang na nahatag kaniya sa Malasakit Center. Ania si Joma. Ako si Joma Lapayani Francisco Benitez, 36 anyos, lumulupyo sa poblasyon Marcos Tubig, Zamboanga del Sur. Nakaduol ko sa Malasakit Center tungod sa akong amiga nga iha kong giubanan dito sa maong ahensya sa nahimutang kini sa Marcos Tubig Regional Hospital. Ang Malasakit Center usa ka ahensya nga maduulan sa mga pobre o sa mga walang-wala gyud para sa ilang financial assistant ilabi na sa pagpalit sa tambal. Ihatagan ko nila financial assistant para sa kong insulin o sa kuang medical intakes. Thank you so much Malasakit Center kinahimutang sa Marcos Tubig Regional Hospital. Mapasalamaton ako sa tuang halangdong Presidente Rodrigo Duterte, President Rodrigo Duterte ug sa iyahang senador si Senador Bongo. Saghan kay salamat sa inyong duha nga na himo kining ahensya nga makatabang sa katawhan ilabi na sa mga pobre kaayo. Salamat kaayo. God bless. Mao kadto si Joma Benitez sa Zamboanga del Sur, ang atong Malasakit Center beneficiary karong hapuna. That's it para sa atong Malasakit Center update for this week. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!